pagkalan samahan sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manasab kanimo. Karon ang piyesta sa pagbunyag sa Ginoo. Maridong Santos ng Misa, ato yung padangat ng sa Dios sa ato mga personal o mga intensyon. Ilabi ng God sa mga pagpasalamat na ito sa mga grasya o panalangin atong dawat uban sa kapiske sa panglawas. At usab ilakip sa mga pagampo ang 19th Episcopal Ordination Anniversary of our Archbishop, Archbishop Martin Humuan. At usab ilakip sa mga pagampo at maigsuon ng mihalina, ilabi natin yung naghandom kanila. Aron may mo kinaangayon og takos sa pagsalmot itong Santos nga Misa, ato unang hinulsulan ang atong mga kasalanan nga nahimo. Kitang tanan nagakumpis sa lapos sa Dios. Dios nga mahan makagawm sa tanan. O kanyo mga igsoon, kay nakalapas na kong uyamot, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Buso na nga mo'y kong Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aran niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan naman kita sa Diyos, ka magkagagawang sa kanan, o pasailon sa atong mga sala, dat magita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Himaya sa Dios dito sa langit. Kaisayang mga tao din isayo ta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadali kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Jesu Kristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan. Tawatang ang kamamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang imo. Ikaw lamang ang labing alam mo. Jesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, iya sa imaya sa Diyos kamahal. Amen, amen. Imaya sa Diyos dito sa pagampo kita.
tunay og makagahom nga Dios, gipaila mo sa solemneng paagi si Kristo, ngayong pinilanggang anak, sa pagkunsad kaniya si Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay, makapahimuot unta kanamo ang imong sinagup nga mga anak, nga nangataw kong usap pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo. Kiniyang mong ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi kahariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tut sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios. Kun higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo, kay ang ilhanan nga gigugma nato. Ang pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom, bisag wala kamoy kwarta ngari palit og kaon. Palit kamo bino og gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon? Ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog? Pamati kamo kanako ug makakaon kamog maayong pagkaon ug magtagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako aron dili kamo mamatay. Maghimo ako ug walay katapusang kasabutan uban kaninyo ug panalanginan ko kamo karo sumala sa akong gisaad kang David. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi ug magdagan silag nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Mao'y maghimo niini ug pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikapitan pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyai ang mga dautan sa ilang sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila Ginoo aron kaluyan sila. Pabalika sila sa atong Dios kay andam siya pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna dili sa inyong hunahuna. Ni akong mga laraw sama sa inyong mga laraw nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw habog kay sa inyong laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mubalik didto. Kun dili mupatubig Ginoon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab dili bubalik kanako. Nga kawang lamang hinunua tumanon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Malipayon
gikan sa mga tuboran sa kaluwasan. Magkahos kamo nga tinuurayang Diyos, mao ang akong manluluwas, masaligon ako, ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog, ug ang akong kaisog, mao ang Ginoo, og siya kanhiyang akong manluluwas. Magkaus ka mo nga malipayon, gikan sa tubod, sa kaluwas. Gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Salamat ako niha sa wala sa kasulatan mga binuhay isang yaon singgit kamu nga malipayon o siyudad sa Sion, kay halang dundia sa inyong taliwala ang santo sa Israel. Magkaus kamu nga sa mga tuburan sa kaluwasan. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan nahigugma usab sa iyang anak. Mailan nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya
ug dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo ni saksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuuran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kun tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, ug kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo man na agan ninyo. Pagkamantala sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himalaan ikaw, Ginoo. Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao. Ang tao nga muwanhi sunod kanako, mas gamanan kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalayigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit o mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak. Nahimot ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dai ko ikaw, O Kristo. Last 2018, nakadto ko sa lugar no din na munyag si Juan dito sa suba sa Jordan. Pagka 2019, nakabalik ng pod ko dito. Yeah, nakabunyag po ko sa mga kauban ako ang mga pilgrims. Yeah, ang pamatig bitan nato dito sa lugar, no? Lahi ginang pamatig, makatalak bitan ka sa lugar sa Ginoo. Yeah. Katawin na talaga sa on na kayo ito. Yeah. Siguro karong panahon na, lisod na kayo pagbalik sa Holy Land. Pero kato, dako kayo siya nga grasya o gasa nga akong nadawat kay ako no, nakauban itong kaubas mga kaparian pag sunod tuig 2019, last 2019 nakabalik po ko no uban sa mga principal sa ACE mo to nga great opportunity yun no nga nakataak kusumad to o nindot kayo magkaadto mo puhon mana magtigong tag dako dako nga katawa libre man to no ang kagigasto sa gamay ato kay natimingan po nung napay ni sponsor. Karong Domingo ha, no, sa ulog na to ang the baptism of the Lord, no, ang pagbunyag si Ginoo. Nga, kita mga katauhan, no, kasagaraan ka na to, dako ito o siguro mas ihatagan na akong bili ang atong adlaw na tauhan kaysa adlaw, atong adlaw sa pagbunyag na to. Diba kung birthday na to, dako ito preparation, magbuhiyog baboy para ipaditsunon, no? Palit yung mga pagkaon para ihanda no, sa birthday. Nga, ang bunyag, usay malimutan, no? Usay, di na malimot ga mismo sa, di kayo makaandam, samot na, malimot kita sa pizza. Diba? Nakainom mo sa yung buwan, dito yung baptism. Nalimutan, no? Usay malimutan na to ang
pizza gani sa atong kaulingon kagalingon nga bunyag o kisa gani ang nga bunyag nga pare no usay pizza asa dapitang parkya tagi bunyagan usay matikin for granted nato na pero matud pa the best daw nga panahon sa kinabuhi sa katao ang pagsaulog o paghandom sa iyang bunyag. Dut kay kung matinumduman nato niya. Kung wa mo nakainumdo, no, iyo nang i-research balik kung kanon sa mga bunyagan. Ako kaya, akong bunyag April, no? After sa akong birthday, mga April 13, 1976, mula nga. Di ako kalimutan kay importante kung ayo ng atong bunyag magsuon. Ya atong usang adlaw atong last Monday di usang adlaw tong niaging adlaw last Monday usa sa mga staff nako di sa Cathedral Bookstore nang utana Father pwede na hipuson nato atong Christmas tree atong bilin nga mga display sa atong tindahan kay na may kanta na may Christmas tree na may mga bilin dito nga gidecorate na mo at the same time gibaligya pud ang uban. Yung siya, Father, pwede na ako kwaon ko. Ayaw sa, no. Ngayon naman, no, wala may Pasko. Parang niyo, kung saan ang Pasko, nag-end ang Pasko. Ha? Siguro itong nauna, no, siguro itong panguna-una, ang Pasko na uman, atong December 26, mauna ang kasagaran sa mga atong nasabdan. Daga kayo mga tao naka ilang gituuhan, nga after 25 to 26, wala na yung Pasko, kaya kapaabot ng po sa New Year, no. Ang Pasko natapos karong adlaw. Manati manig na to. Panahon sa pagbunyag sa Ginoo gikan sa Epiphany, dayon ang sunod Domingo mo na ang pagbunyag sa Ginoo mo na ang katapusan sa Pasko. Pwede na ta manangtang daw sa to mga decoration. Nya importante kay nga ato kun ibawan kay after ana magsuon kaysa liturgical calendar after sa karong adlaw ugma puhon. Ato naman ito sa ordinaryong panahon, no? Ang investment, mag-green na may, no? Ordinaryo na po ang panahon, pero sa ordinaryo, importante gaya po na kaayo sa atong kinabuhi magsuon. Nya, kining moong adlaw karon espesyal kaayo para natong tanan. Kaya ang pagbunyag, importante kaayo, no? Ang pagbunyag ni Juan ngadto ni Jesus. Nya, para nato, no? Ning moong panahon, panahon sa kabistan sa pagbunyag sa Ginoo, kitang tanong gidasi kita nga muhatag og dakong bili sa atong pagabinunyagan. Kaya nung dako mang bili atong ihatag ni ining panahon nga kita nabunyagan, no? Nga na importante man kaayo nga atong ning handumon ni maong ang kabistahan. Kaya gidasi kita nga muhatag kita og dakong bili sa atong pagabinunyagan. Kaya usahay magod igurata sa baptismal certificate. Magdali, mag-apas lang ta, mabunyagan kay requirements sa kasal, di ba? Requirements mo, eskwela ka, no? Nga dili unta tamang dia sa baptismal certificate lang, no? Kaya ang bunyag, may pinakadako nga grasya nga tong nadawat na igsuon. Tungon kay pinagini, ni kita usab, nahimo mga pinanggang anak sa Dios, no? Nahimo kita mga pinanggang sinagup nga anak sa Dios. Sa diyan kita nabunyagan, no? Nabunyagan kita. Kaya ang pag-anak sa Dios mas bililhon pa kaayo kaysa tanang matang nga titulo nga ihatag ding kalibutan. Munang importante kaayo nga kita nabunyagan. Siguro na yung uban mga tao nga wa pa nabunyag eh. May uban nabunyagan, ahiya pa ka ng kaslunon na. Yung munang magigilkanan, ato po nang dakong responsibilidad, no? Sa inyong mga anak nga importante pabunyagan yun nato ang mga bata. Ang iyong mga kabataan. Kaya ang pagbunyag nato, pagdawat sa sakramento sa bunyag, mamang ka na ang pagkahimu nato mga sakop, no, na mga anak sa Diyos. Nga, importante kayo magsuon, no, kining ang pagbunyag, no, unsa may makutlo nato niini, no, unsa man ang gitulo nato niini ka nato, no, sa itong kinabuhi, ang pagbunyag ka nato, no. Una sa tanan, nga ang pagbunyag atong hatagan og dakong bili. Nga ang bunyag kun din kita nisaad kita, no? Nisaad kita nga atong talikdan ang mga kasalanan og mupuyo kita nga tinud nga mga anak sa Dios magsuon. Musunod kita sa angay nga buhaton labi na gyud ang pagpuyo
subay sa kabutuan sa Dios. Ikaduwa, nga ato sang unta atong isinggit no atong isinggit unta nga kitang tanan mga Kristiyanos nga pinagi sa tumbaga pinanyagan sa tumbaga Kristiyanos ato untang mapuy-an no unsa ang nindot nga kinabuhi o nindot o matarong ang kinabuhi magsuon. Kisayang kayo kung kita nabunyagan niya, kita nagpuyo kita sa dili maayo nga kinabuhi magsuon. Puro pagpakasala, puro pagpapadlong, puro pagpasaway. Sayang atong pagbinunyagan kung kita binunyagan sa ngalan lamang. Ikatulo, atong paningkamutan magsuon sa tanang panahon nga kita may mong angayan atubangan sa Dios. Angayan kita nga matawag niyang ug anak nga igsuon. Kaya sa bunyag, nakaambi kita dili lamang sa dignidad ni Kristo, kundi sa iya usab nga misyon. Once kita nakabunyagan, no, kita nabunyagan, kita usab midawat sa dako nga hagit, no. Kasi si Jesus kada sa diyang siya nabunyagan siya, idawat siya sa sakramento sa bunyag, no. Siya nagsugod na sa iyang misyon. Misyon nga magsangyaw sa mga ayong balita nga doon sa katawan. Muna kita po mga binunyagan, kung kita mabunyagan ta, di na to kalimutan nga kita usab adunay dako nga misyon. Labi na karong panahon na, labi ng year of the Missio Gentes. Muna yung mga, muna yung panahon na kita unta mulihok na, no? Di lang kita magpaka, paluyaluya lang, no? Magpundo lang, kawa tayo nabuhat. Yaman yung panahon nga kita mulihok karon, no? Mulihok kita sa itong kagulingon, armosang niya sa maayong balita nga doon sa tanang suok sa kalibutan. Sa imong pamilya, sa imong silingan, sa uban nga mga lugar. Nga, imunin siya armosang niya, may mga effective nga misyonero o misyonera pinagi sa pagpuyo ni mo sa kaayo. No? Karabitang effective ta nga may mga misyonero kung kita usab nagpuyo o nahupta na ito ang mga hiyas ni Kristo. Kaya kung magmisyon ka, tuuhan gid ka o paminawon ka kung imong kinabuhi, ipuyan nimo ang kinabuhi ni Kristo. Kaya kung ikaw nagmisyon ka, no, ikaw nagsangyaw ka sa pulong sa Dios, nga wala ka nagpuyo sa katarong, wala niyo puyi ang mga mithi o hiyas ni Kristo, dili ka epektibo. Ano naman, sawayon ka, no? Yamiran ka sa mga tao, walay maminaw o musunod nimo. Mauna nga, once nga nabunyagan ta, naman tayong misyon, nga gisangod ni Kristo ka na to, harun kita may mga epektibo, harun kita may mga angayan, simple rin yan kayo magsuon. Puhian na to, kung unsa ang kinabuhi ni Kristo. Lisod ni siyang buhaton, lisod king buhaton, pero atong angayang paningkamutan. Hindi man sa yun ang pagsunod ni Kristo, di ba? Di man sa yun ang pagmisyon, naandiyan ang kalisod, kakapoy, kalaay, mapurahag mapampulan, pero ayaw ka bala ka, no? Kaya ang Diyos, mapadala siyang Espiritu, wala ang Espiritu, harun siya may mudgiya, mudasi ka nato, muuban ka nato, o maprotekta ka nato, kung asa ta padulong may soon. Muna ang nindot ka ayaw na mensay sa ibang ngayon karon para ka natong kanan. Hinao to onta. Palihig manindog ang tanan. Ato ko rin yung padayag ang itong pagtuo, magdungan kita, nagatuo kami sa Dios. Ang amahan ng kagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nang ahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan.
nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoog ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pagambog kita karon ngadto sa atong Amahan, kinsa nagpadala sa iyang pinilanggang anak ngani kanato isip sulugoon aron pagluwas kanato ug sa paghimo kanato nga mga bag-ong katawhan. Ang tubagsong pangamuyo kita miingon, Ginoo, paminawa ang imong katawhan. Ginoo, paminawa ang imong katawhan. Alang sa mga tinugyanan sa atong simbahan, ang atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo Martin Humuwad, sa mga obispo, mga kaparian ug mga reliyoso, nga unta sila mahingpit ug mapuno sa gasa sa pagkabig, pag-edukar ug pag-umol sa katawhan ngadto sa Kristohanong katuyuan ug padulnganan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang imong katawhan. Alang sa mga namunuan sa atong munisipyo o lungsod, nga diha sa ilang pagsakripisyo, magasahan unta sila og usa ka malipayong pamilya nga nagasuporta sa ilang mga lakang sa paghatag og kalinaw, kahiusa og kaangayan sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang imong katawhan. Alang sa mga binunyagan nga nagtrabaho sa kalawuran, kahanginan ug kayutaan, kanila nga gitahasan sa pagpalambo sa lawas nun, ekonomikanhon, politikanhon ug espirituhanong aspeto sa atong lungsod, nga unta sila magasahan sa maayong panglawas ug panghuna-huna aron sila makalahutay sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang imong katawhan. Niining tuig sa Misyo Agentes, ang katawhan mahatagan unta sa kusog ug kadasig diha sa pagpaambit sa ilang mga gasang nadawat, dili lamang sa ilang mga bahandi, apan lakip na sa ilang mga panahon ug talento, aron matukod ang usa ka tilingban nga nagkahiusa, puno sa gugma ug panagdait, ug may kaluoy sa usag-usa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang imong katawhan. Nga kadtong kansang kamatayon atong gihandom, makatagamtang naunta sa pasaylo sa ilang mga sala ug kalinaw sa gingharian sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, paminawa ang imong katawhan. Ginoong Dios, sa panahon sa mong pagbunyag, gitawag mo kami sa pagbago. Pasayloa kami sa tanan namong mga kakulangon, ug sa kanunay baguha kami, aron maangko namo ang kaisog sa pagsunod ni Kristo, imong anak ug among Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
ining tanan ingkan kami mo musa mong ibalik halan Pinoho kanimo among ibalik among ihalan kanimo. Pagigsoon, pagampo ka morna, ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Diyos ng mahan, makagagawang sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawaton ta Ginoo, ang mga gasa, nga gihalad, atul sa pagpadayag sa imong pinilanggang anak, himua, nga mga halad sa mga nagtuukan nimo dawaton unta nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayang mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, agig matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesu Kristo am Ginoo. Pinagi ning katingalahan nga mga misteryo gipasabot nimo dito sa Jordan ang bag-ong bunyag. Aron tungod sa tingog nagikan sa langit katuuhan ka nga imong pulong nagpuyo uban ka namo o pinagi sa Espiritu Santo nga mikunsa sa dagway sa salampati. Gidiyugan mo si Kristo ang imong sulugoon aron ilun siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga ipadala aron pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga kabus. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami si mong himaya. Diyog silang walay hunong na pag-awit. Santo, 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 Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosanna sa kalitasan. Daigo na nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosanna, hosanna, hosanna sa kalitasan. Santos nga ginong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang Espiritu ng pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinialang ka ng mga lawas ng dugo ni Isu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas imihatag niya nga siya mga tinunan. Huwag miingon. Dawat sa kinyong atanan mo ka na, kay kinima kong lawas ng itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang paniapon ni kuwa siya sa kalis, may pasalamat ka niyo pag-usa, biyatag niyo ito siya mga tinuunan. Huwag miingon. Dawat sa kinig Panginoon kong mga tanan, gikanini, kahit kinimong kalis akong dugo,
sa bagong tunay nga kasagutan. Ang dugong ay ulalang kaninyong alang sa tanang mga tao. Arunam nga salama pa sa ilo. Buhat akin yaron paghandong kana ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, naghahalad kami kini mo Amahan, nimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imong kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa luwas ug dugo ni Kristo magkay-usa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa ni Martin ang Arsobispo sa tanang mga inordinahan o ikonsagrahan. Hinumdumi usab ang maigsunom ang nangamatay, malaumon nga mabanaw sila o ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong noong. Kaluoy ikaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inhan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ayang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nigituman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, diha ug uban kaniya, ang tanang pasidong ug himaya, gihatag kanimo Amahan. Nga makagagahong kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Bigsuon magambo ita nga mabot ang daging harian sumala sa gitulo ka nato ni Jesus. Amahan namo nga nasa mga langit, pagpaydong ang imong ngalan, umabot ka namo ang imo gingharian, matuman ang imong pagtuo, hindi sa'yo tamay nun sa langit. Ang kalangun na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan. Upasay lua kami sa among mga sala, tingon na nagapasay lua kami sa mga nagkasala ka na mo. Upili mo kami ito yan sa panungan, kinunguha lua sa kami, luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo na iyong kasi mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayot ang awang mo mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhay hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw si Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Maana usap kaninyo. So, nipikita ng timansong panaginig sunay. Pero ang Diyos na nagalis ng mga kasalaga ng sanlibutan, maawa ka. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kining kodero sa Diyos kaya nagawagdang sa mga sala sa kalibutan, bulan kitang gidapit alang sa bangketi sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sa pagpangalawat, giamyo ang tanan sa pag-maintain sa social distancing ug pagsuot og tarong sa face mask. Daghang salamat. Siya lamang ang Diyos, Satanan, na
Gombo kita. Human na busog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimong Ginoo, nga pasayloon muunta kami sa tanan mo mga kalapasan. Kami nga namati, nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon o mahimuunta gayod na iyang mga anak. Kini ang mga ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagambog ang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panglibatan. Panalipi kami batok sa mga panlingkong o pagsulay sa iyawa. Mapagsanin kami nagangyo kanimo, o prinsipi sa kanggaluan sa langit, nga pinagi sa gawang sa Diyos, imong ibandan sa iyong pinagi sa tanas. Uban sa daotang Espiritu, nga nagibutibo sa kalibutan ang pagkukan sa mga kalag. Amen. At sa bitan itong mahal nga inahan, ang atong pinanggang nga balen sa kuta, kitang tanan, magkagagahong nga Diyos kami imong mga anak, nangalipay kaniyaman kami ubus sa panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria, ang among pinanggang nga balen sa kuta. Ito't gumikan siyang pangamuyo, makabatun kami sa kanunay kayuan sa lawas o kalag. Maaga kami latas sa makasakit ng kinabuya, o sa mga pagpanaw, mahalikay kami sa nang katalagman. Kinyang pangayo, pinagin Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, manausap kanimo, huwag manalangin kinyo mga gahong Diyos, sa ngamahan ng anak, huwag ang Espiritu Santo. Amen. Baik, so natapos natong Santos Kamisa, manglakaw kita, at ang nagugma o kalinaw ni Kristo. Salamat. Atong pagpaka ng Ginoo atong beren sa kuta ng soon. Ang hindi kinakabuhi. Lungsod na pinili ima, yaon ta ang Diyos na pinamuhi mo unsay, ikaw alos mo sa yang kayo pagpuyod ya sa pulong sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah.
pagdating.